Kapitulo 1. Ang pulong nga naghatag sa kinabuhi. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukat pagayod sa sinugdanan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga giganlag Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag aron ang tanang makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang natuod nga kahayag moanhi sa kalibutan aron ang tanan madan-agan sa kahayag. Ang pulong dinhi nasa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala mo ila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila modawat kaniya. Pagkadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak ug ang pulong nahimong tawo ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon sa bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya ug misinggit, siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Gikan sa naghinapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas na panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, panang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios ug bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan mao nagpaila kaniya. Ang mensahe ni Juan nga magbubunyag. Ang mosunod mao ang testimonyo ni Juan sa dihang ang kadagkuan sa mga Hudyo sa Jerusalem nagpadalag mga pare ug mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan sa pagtubag kanila. Mitugan siya sa walay paglipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, pitubag siya. Ug sila miingon, kung mao ka na, sultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag pinaagi sa mga pulong ni propeta Isaias. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, tulira ang dalan nga agianan sa Ginoo. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo, gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili mao ang Mesiyas o si Elias o ang propeta, nganong namunyag ka man. Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig apan may usa diha kaninyo nga wala ninyon ilhi. Moabot siya sunod kanako apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo dito sa Betania sa tabok sa suba sa Jordan diin namunyag si Juan. Siya nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Sa pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya og siya miingon, ana ang nating karnero sa Dios nga nawagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga moabot sunod kanako apan labaw siya kanako kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makaila kung kinsa siya apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig aron ipaila siya ngadto sa Israel. Kini ang pamatuod ni Juan, wala ako makaila kung kinsa siya apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig miingon kana. Makita mo ang espiritu nga mukunsad ug magpabilin diha sa usa ka tawo. Siya mao magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Unya nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa langit sama sa pagtugdon sa usa ka salampati ug mipabilin kini kaniya. Nakita ko kini ug sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios. Ang unang mga tinun-an ni Jesus. Sa pagkasunod adlaw didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an ug sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay miingon siya, ana ang nating karnero sa Dios. Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug misunod sila kang Hesus. Lingi si Hesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutanan niya sila, unsa may inyong gipangita? Sila mitubag, Rabay, nga sa ato pa magtutudlo.
Maghain ka man magpuyo, dali ka mo ug tan-awan ninyo, mitubag siya. Mga alas 4 kadto sa hapon, busa mikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlaw. Usa ni atong duha nga nagkadungog kang Juan ug mikuyog kang iso mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingon, nakita namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Mitutok si Hesus kaniya ug miingon, "Ikaw si Simon, ang anak ni Juan. Pan sukat karon nganlan ka nag-Cefas nga sa ato pa Pedro." Ang pagtawag ni Hesus kang Felipe ug kang Natanya. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Hesus pag-adto sa Galilea. Tagbuan niya si Felipe ug giingnan niya, "Kuyog ka nako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Nakita ni Felipe si Nathaniel ug giingnan, "Nakita namo ang gisgutan ni Moises sa basahon sa balaod ug gisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. May maayo bagod nga gikan sa Nazaret?" Nangutana si Nathaniel. "Dali, diri og tan-awa," mitubag si Felipe. Sa pagkakita niya kang Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Aniya tinuod gayod nga Israelita ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako?" Nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, "Nakita ko ikaw dito sa ilalim sa kahuyang igera sa wala ka pa tawga ni Felipe." Si Nathaniel mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalim sa kahuyang igera? Makakita ka unya mas kahibulungan pa niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga mag-abli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakag kanaog diha sa anak sa tao."